ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Aron nga kanamo makakaton kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang nga nahasulat na. Aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko ani usab sa kahanginan. Of course, dinhiga po sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. Makita og madungog sab sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Sa gihapon nakasimulcast ang atong AM bayan sa FM bayan sa maog hapong istasyon sa RMN Dipolog sa FM band 94.1. Okay, kumusta mga tinahod nga tigpaminaw? Nining laing adlaw sa Ginoo o the Lord's Day, Alang na ito mga Kristiyanos kining adlaw nga Domingo. Mao man ang atong bag-ong Sabat sa New Covenant sa bag-ong Covenante. Mao nga espesyal ni nga adlaw nato kay mao ni ang adlaw nga sumad sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Hinaot nga nakasimba na ang kadaghanan ug kadtong uban naapay pila ka oras nga panahon sa pagsimba, Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, ato dayong gibasa ang unang Korinto Kapitulo 4, versikulo 6, Kay akong gisaad sa miaging Domingo nga mao ni ang usa sa sitas sa Biblia nga gigamit sa atong mga igsuon nga nahimulag sa ilang pagkontra o pagsaway nato mga Katoliko sa atong baruganan nga dili lang kay Biblia. Nagtuo man ta og Biblia pero wala man gud na hipatik diha ang tanang kamatuoran. Nituo pa ta og apostolic tradition nga gibinaba na lang sumala sa giasoy ni San Pablo nga mabasa na to sa ikaduhang Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 15 nga matud pa niya. Huptin ninyo ang mga tradisyon nga among tudlo kaninyo pinaagi gwali nga binaba og sa sulat. So dili lang kay sulat na igibinaba na lang. Ngano na,
Pahinumdom sa giasoy usab ni San Juan, no, sa Juan kapitulo 21 bersikulo 25 nga matud pa niya nga kung sulaton pa kuno ang tanan nagtuo siya nga bisan gani ang kalibutan dili kaigo kasudlan sa mga sinulat. So mao na nga kung ngano nga dili lang kay Biblia tungod kay matud pa ni San Juan wala lagi na hisulat diha tanan. O gawas pa ni ana ikinahanglan usab ang the teaching authority. Kay matud pa sa Mateo 7:29, matud pa sa itong Ginoo, for he taught them as one having authority and not as the scribe. So, dili lang kay nasulat lang, no? Kay importante ang authority o otoridad. Sayod naman ta nga dili tanan ana ay otoridad, di ba? Bisan sa atong gagamahalang Pilipinas, dili man mga otoridad, no? Nga atong gituhuan nga tanang tao otoridad. O dili tanan pulis, dili tanan mayor, dili tanan presidente, dili tanan gobernador. So kailangan ang atong basihan usab, no, diha sa pagtuo dili kay bisan kinsa, no? Atong usisahon kung kanang atong magtutudlo gituhuan atong pare o ministro o pastor atong tan-aw ng iyang credential, no? Okay, kumbaga sa daan, no? O magsakay-sakay ta sa atong sakyanan, mag-drive ta. Sitahon magyutas pulis kung nabatay driver's license, no? O pangitaan ta credential, no? Kung lisensyado ba gyud ta. Sa Biblia ingon ana pod kay dili tanan gitahasan ni Kristo sa pagpanudlo. So, dili igo nga mubasa lang kas Biblia, dayon ugon sa imong nasabtan, mutukod na dayon kag imong pundok. Nga naman, kay kausaran nagtukod ang atong Ginoo og pundok. Og matod pa niya sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, naminaw sab kanako. Ang wala maminaw ninyo, asab minaw kanako. Pero atong tukion ning sita sa Biblia nga gigamit sa atong mga igsuon sa ilang pagsupak ni anang atong gituhuan sa Katoliko nga Biblia, Apostolic Tradition of the Teaching Authority. By the way, kanang the Teaching Authority atong ipahibalo po dahil ninyo nga naani gihuptan sa mga apostoles o ang ilang otoridad, syempre, no? Mapasa na sa ilang mga successor kon mga sumusunod. Sama ba sa gahom sa usa ka presidente? Syempre, kung wala na ang present president o ang namunuan, no? Karong panahon na, kung kinsay mo sunod sa iyang katungdanan, mapasa po ang iyang gahom. Ingon ana usab ang gahom sa mga apostoles, mapasa na sa mga sumusunod, no? Asa na mabasa sa Biblia? Naa na sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 38 ug 39 nga matud pa ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak. So ato pa mga sumusunod. So mao na importante nga antigo po ta sa history. Kay naaman sa history makita nato kung kinsay nakapuli sa katungdanan sa mga apostoles. So dili igo lang nang mubasa lang kag Biblia then unsa imong nasabtan then mo tuo na dayon kag unsa imong tuhuan diha ug unsa imong nasabtan tungod kay ang otoridad gipasa ni Kristo sa mga apostoles ug ang mga apostoles mipasa pod sa ilang otoridad ngadto sa ilang mga sumusunod pinaagi anang the laying of hands nga gitawag nato na siya og ordination. So dunay kanang gitawag nato og apostolic succession. Pero taliwala niya na mga igsuon kung dili po ta kahibalo giunsa pag atake, no? Giunsa pag saway sa atong mga igsuong nahimulag kanang atong pagtulunan mahitungod ni ana. Mahimong kabatud po ta og huna-huna nga imbis mo padayon ta sa atong pagtuong Katoliko, biyaan na hinuon nato pareha sa nahitabo nako, no, ni Veritas ni adto ako namang gibalik-balik dinhi sa atong tulumanon. Nga ni adto hapit ko mobulag sa pagkatoliko tungod kay na influensya ko sa ubang tinuhuan. Nga ni adtong panahon na wala pa ko masayod unsa ang mga katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang akong nahibaw-an kadto lang mga atake, mga pagsaway sa ubang tinuhuan mo na nga ako untang biyaan ang maong tinuhuan. Siguro ang uban ninyo
Ingon ana pud ang nahitabo. Gani daghan kaninyo nga Katoliko ni adto nga karon ni bulag na sa pagkakatoliko. Mao na nga kung ingon ana ang inyong kinabuhi no mahitungod sa pagtuo, siguro ma-interest mo ani atong programa. Kining unang Korinto 4:6 no mga igsuon, usa ni sa gibasihan sa atong mga igsuong nahimulag sa ilang pagsaway nato mga Katoliko sa atong baruganan ni anang apostolic tradition of the teaching of authority. Kay kung maghisgot-gut the teaching authority nga gihawiran sa mga apostol nga napasa sa atong mga kaobispuhan, makaingon man ta nga naa sila gahom sa pagdili og pagtugot. Katong mabasa nato sa Mateo 18:18 nga nagingon ang atong Ginoo ngadto sa unang mga pari niya, no, mga ministro niya, ang mga apostol, giingnan niya, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab nako sa langit. So kay naa man sa Biblia kinahanglan ato po nang tuhuan, dili kay pili-pili lang. Nga matud pa sa akong higalang pare dito sa Dumaguete, no, ang manager dito sa DYWC nga affiliate pod sa RMN, no, ang DYWC na himo man kung usa sa iyang guest sa iyang tulumanon programa dito matag Domingo pod sa panaw sa pagtuo. Matud pa niya nga ang mga apostoles gitagaan og blanket of authority, otoridad. Nya kanang otoridad nila naapil na diha nga pwede sila mo gama og mga balaod. Kanang gitawag na tog balaod sa simbahan kun balaod sa iglesia. Ug naa na sa Biblia, no? Kung naay gahom ang mga apostoles, ang unang mga otoridad nga gipili ni Kristo sa pagdili og pagtugot, buti pasabot naa gyud sila gahom sa paghimo og mga lagda. Pagdili og pagtugot, naa sila gahom sa paghimo og mga debosyon nga maayo, no? Naa sila gahom sa paghimo og kanabang unsa pa kaayo mga pamaagi nga mapalaw mga atong pagtuo o usa na ni anak kanang magpasidungog ta sa mga santos tuig-tuig, di ba? Pero sa ubang mga tinuhuan natong mga igsuon natong mga dili Katoliko, lahi man ang ilang panglantaw. So mao na ang kinahanglan nga atong ipasabot ni, tukion nato ni para sa pamasin nga mahibalik ang ilang pagsalig, no, ang ilang pagtuong Katoliko sama nako nga ni adto mubulagon ta kus tinuang Katoliko tungod kay wa mo kumasayod, no, sa nasayran, no, sa mga Katoliko nga kahibalo. O karon kay nakahibalo nako og nabati nako nga gitawag po ko aning kining maong apostolado, no, apostolado man no, sa paghatag og katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Mao na nga gibati nako nga dili po ni taman ra nako kundi ako usab ipaambit kaninyo. Kay kinigong kahibalo dili man ni ihinakog na to, ipaambit magyun para nga kung nabulahan da niini, mabulahan sa banguban, dili lang kay kita nga nasayod. Mga igsuon, ang usa sa ilhanan nga ang atong interpretasyon sa mga tudling sa Biblia husto. Kung kana siya dili mo kontradiher o dili mo sumpaki sa laing mga bersikulo. Kay ang atong mga igsuon sa pagbasa nila sa mga tudling sa Biblia sama aning atong tukion karon ang 1 Korinto 4:6. Mo resort o mo padulong man dayon sila sa panghuna-huna nga natanawa ang mga Katoliko sayop gyud na sila. Kay nganong daghang kay silang mga gibuhat ron, mga debosyon, kanang pagpasidungog nila sa mga santos, tuig-tuig, kanang ilang gitawag og piyesta, wala man sa Biblia, litra por litra. So, gadugang sila sa unsay naa sa Biblia. Kay klaro ang Biblia matud pa diri sa 1 Korinto 4:6. Aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang nga nahasulat na. Aron walay usa kaninyo magpaborot, no, sa laing hubad, magpalabaw nga dapig sa usa, batok sa usa. Atong usbon, aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang nahasulat na. Sa King James Version what is written, no? Ug unsay nasulat na.
aron walay usa ka ninyo magpalabaw o magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. Then moingon dayon sila mga igsoon nga tan-awa. Sayop lagi ng Doktrinas Katoliko nga dili kay Biblia lang, naa pa sila'y tradisyon niya, tuhuan pa nila nga ang mga obispo sumusunod sa mga apostoles, naa nila ang authority. So sayop na kay matud pa diri ang nasulat lang. So kana gyud noong interpretasyon na mahimong usa na sa mahimo natong interpretasyon. Pero maghinay ta kaysa ako nang giingon ninyo ang ilhanan sa usa ka interpretasyon nga dili na siya sayop kung doon na siya harmony o walay mga tudling sa Biblia nga iyang masipaan. Iya bang maingnon talang kumbaga sa laing termino pa, ma-bypass, no? Kay kinahanglan ang atong interpretation mahiuyon sa unsa po'y gisulti sa ubang mga bersikulo. Kung musumpaki gali ang atong interpretasyon, kana lagmit diferensyado gina, di ba? Di ba mga igsoon? So masiguro nato, no, nga kanang interpretasyon nga ang nasulat lang. Maura gyud atong tuhuan litra por litra kay mayong ikag nasulat. So ukon siya nasulat sa Biblia. So kung wala na nahisulat, put pasabot kapin na. So kanang mga piyesta, kapin na, kanang rosaryo kay di man mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles nagrosaryo. So kapin na siya. So ayaw mo tuo ana. So kung ingon ana ang atong interpretasyon, ako makasiguro gyud ko nga dili gina mao. Ano man? Kay masipaan o masupak ang mga bersikulo sama sa ato nang ginakutlo ninyo ang, for example, ang Mateo 18:18 nga matud pa sa akong higalang pari nga ang mga apostoles gitagaan og blanket of authority. Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, no? O gunya, kung nahinumduman ninyo ito, gibasa na ito itong Juan 14:12 nga, ang atong Ginoong Jesucristo namulo nga matod pa niya, kinsa tong buot mo sunod kanako, mubuhat sa akong gibuhat, og maghimo siya labaw pagani niini, kay muadto man ako balik na dayon sa akong amahan. O di man gud siya magdugay din So, kung daghan siyang nahimo, mas daghan pa gyud kung dili pa siya mobalik dito sa langit, di ba? So dapat nga iyan ang gisulti nga kung unsa iyang nahimo diri nya kay mobalik naman siya sa langit. Kita iyat ang giingnan matud pa niya, ang buot mo sunod kanako, mubuhat sa akong gibuhat ug maghimo siya labaw pa niini. Sa ato pa di ay ang iglesia di ay nga iyang gitugot, magmalambuon di ay. Dili ni kay og unsa to sa una ingon ato ra gyud nga walay paglambo. Dayon mga igsuon, sa ako nang giingon ninyo kung ato gyung litrahon nga ingon ana ang pagsabot nga dili ta pwede makapuno o makadugang, na maulagi ang mga bersikulo nga ako nang gikutlo ninyo, gani naay usa pa karon nga akong basahon ninyo mga igsuon nga kanang gahuma gigamit yun na sa mga apostoles nga naghimo sila ilarang gikahiusahan nga mga lagda og ila ning gipatuman sa mga magtutuo, no? Asa na mabasa sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 4 ato ning basahon. Ano yung mga igsoon, basahon na ito, Buhat 16, versikulo 4. Sa ilang pag-aki sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo, ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles, ug sa mga kadagkuan sa iglesia didto sa Jerusalem, ug ipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Natong usbon, with emphasis, no? Buhat 16:4. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo, ang mga lagda
nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa iglesia didto sa Jerusalem. O gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. So mao ni ang prueba, no? Dinhis Biblia nga ang otoridad nga gihatag ni Kristo, gihatag sa Dios ngadto sa mga apostoles. Katubang sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot usab. Ilag yun ang gigamit ng maong otoridad na ko'y higala nga dili katoliko sa ona nga niingon siya nga aberitas. Sulti ra man na, wala man na yun gamita sa mga apostoles. Wala man na sila naghimog yung kaugalingon nilang mga balaod, no? O mga lagda o unsa pa na ilang itugot ug idili. Gisulti na sa Ginoo pero wala na nila gamita kuno kay hadlok sila masipyat sila. No. Nya ako din gibasa ning bersikulo nga dili na tinuod, no? Kay sa Biblia ilag yung gigamit ng gahuma. No? Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa langit. Dili. Dili giingon ana pag istorya nga gikauyunan sa langit kundi gikauyunan sa mga apostoles, no? Klaro kayo diri, no? Ila sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa iglesia dito sa Jerusalem ug gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. So, gigamit yun na sa mga apostoles. Dayon, nahinumdum ko sa akong higalang dili pod katoliko nga niingon siya nga di lang ta maghingalan. Veritas, kanang gitagaan ni Kristo sa maong gahom sa pagdili og pagtugot, ang mga apostoles raman o may labot ng inyong mga obispo. Well, ako din siyang giingnan nga ang gahom ba sa mga apostoles para rara nila walay labot ang ilang mga sumusunod o kinsa tong ilang gipang-ordinahan pod nga mga successor nila na wala po siya katubag nako kay iya raman po tong kanang gitawag na tong subjective nga panghuna-huna nga tungod kay dili lagi siya mudawat nga ang gahom sa mga apostoles nahuptan na panunod sa mga obispo. Klaro man na sa history, doon na siya kanang gitawag na tong bias nga pagbati o bias nga panghuna-huna mo nang bisag wala sa Biblia, iya din tang gihukman dayon niya siyang una-huna nga mga apostoles raman ang gitagaan anang gahuma. Dili man na mapasa, dili man na mapanunod sa ilang mga sumusunod. Bisag wala siya bersikulo nga iyang gihimong basihan sa pagsulti niya ni ana tungod sa iyang bias nga pagbati ug panghuna-huna tungod kay di siya katoliko, mudritso lang din siya gunahuna nga wala man na ipasa sa mga sumusunod ng gahuma, taman ra man na sa mga apostoles. Gani, no? Nalimot ko ako unta to siya galing giingnan nga, di ba, pagkapin ra po na sa huna-huna. Di ba, maigo ka atong sa 1 Corinto 4:6 nga nagpakapin ka guna-huna o pagbati ba nga, wala man na diya sa Biblia. Kay wala man po sa Biblia giingon nga, ang gahom sa mga apostoles, katong matod pa sa akong higalang pari nga, Nagarumagay ingon siya nga gitagaan og gahom mga apostoles kanang gitawag blanket authority. So pagdili og pagtugot. Mao na, no? Unya, nahinumdum ko nga ako pag yung gikutlo tong buhat 2:38 ug 39 nga ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak sa ato pa apil mapanunod sa mga sumusunod ang maong otoridad mga higala mga tinahod nga tigpaminaw. Sa maguna sa unsay anaa nga gihuptan sa mga ginikanan, no? Sama sa katigayunan. Kanang katigayunan sa ginikanan mapanunod mo na sa mga anak, di ba? Ang gahom sa pagka-presidente, mapanunod nga to sa musunod niyang presidente. Buhat 2:38 ug 39 ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak. So mauna nga maklaro nato base ni anang mga kamatuoran nga ang otoridad sa mga apostoles napasag yun kung kinsa tong ilang gipang ordinahan, kinsa tong ilang gipang pili nga mo'y musunod nila kung wala na sila.
Mauna mga igsuon nga kabantay mo nganong doon na ba'y kalahian diya sa kanabang kung mag-isgot tag balaod. Kay samaan ng silibasi, no? Nga mo hatag tag gamay ka punto mahitungod ani kay daghan man pud ang nasangit o daghan man pong nibiya sa Katoliko usa sa hinungdan kini nga isyu nga sa Biblia kuno kanang vow of celibacy kung dili magminyo ang usa ka ministro o usa ka apostol o usa ka pari optional kuno mahimong minyo mahimo pong dili kay gani si Pedro minyo ug naa sa 1 Timoteo 3:2 giingon nga ang obispo o ang pangulo sa iglesia kinahanglan dili buluyagon dayon ana ay usa ra ka asawa. So sa Biblia kuno dili gyud gibalaod nga kinahanglan ang magpari o ang magministro dili gyud paminyoon. So pwede minyo, pwede po dili. Sa ato pa optional. Inya ngano kuno sa karon sa Katoliko gidid-an naman. O na, mga pari ron dili naman paminyoon. So, sayop ang Katoliko, matud pa nila. Well, simple raman ang tubag, no, ana, no? Panahon ni adto sa unang siglo, ang mga kadagkuan sa iglesia, wala pa sila maghimo og canon law nga gibalao diha, no? Sa seminaryo o kanang nila, nga kinahanglan gyud ang tanan o grupo nila dili na lang yun magminyo tanan, no? So sa ilang panahon kanang vow of celibacy optional. Sumo na nga dunay minyo, duna po'y dili. Kay mo man na ang ilang balaod sa una. Wala pa man ang vow of celibacy nga awahin na nga gipahimug-atan sa mga sumusunod naman nga mga otoridad, no? So, parehas ba sa atong konstitusyon ba? Di ba? Atong konstitusyon dili man ingon nga og unsa to sa una mao ra gihapon karon kay sa pagkakaron naay gidugang. Ang atong 1986 constitution og ikumpara atong daan doon na gyud sa kilainan. Kay ang atong mga lawmakers pwede man sila mo puno. Of course, ilang gikahiusahan. Mao na nga katong sa 1 Timoteo 3:2 nga ang pangulo sa iglesia adunay usa ka usawa. Sa ilang panahon nga kung minyo ang usa ka pari, minyo ang usa ka ministro kinahanglan usara. Mao na sa 1 Timoteo 3:2. Pero pag abot sa panahon nga nabati sa mga otoridad nga mas maayo nga kining atong bukasyon sa pagkapari ato na lang yun isinggol. Para nga maka-focus yun pag-ayo ang matong mga ministro o mga pare diha ra gyud sa pang simbahan dili mabahin ang ilang hunahuna kay matud pa ni San Pablo diha sa 1 Corinto 7 nga kung minyo dayon alagad po sa simbahan mabahin man ang hunahuna. So matud pa ni Pablo gani nga palabihon nako nga muawat mo nako, no? Basaha ra ninyo ng 1 Corinto kapitulo 7. Nakita na sa mga sumusunod nga mga otoridad ang mga obispo. Unya kay naaman nila ang gahom sa pagdili og pagtugot mo nang ilan ang gihimo kay unsay giingon ni Kristo ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit ang inyong itugot usab. Mao na mga igsuon nga na siguro natong mga Katoliko nga sanglit ang otoridad sa atong mga obispo na panunod na nila gikan yun sa mga apostoles base sa history mo nang aduna nay approval duna na siya sanction dito sa langit nga mo bitang mo ingon ko nga ni approve gali ang langit kita Padre Yuta dili mo approve. Of course mo approve siya tungod kay iya mang gitahasan iya mang gitagaan og gahom ang mga apostol unya ang mga sumusunod mapasa pud nila ang gahom nga gihuptan sa mga apostol ug naa man na sa atong mga obispo. So therefore bang igsuon naa sila gahom sa paghimog yung mga lagda. Pwede nila punan, pwede pod kining walaon, di ba? To bind and loose. Mo man na ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit, ang inyong itugot usab. Sabi ito ni react nga Veritas, kung moingon day ang simbahan nga
Mubalao di ay og nga mangawat na taron. Manulis na taron. Mutuo po day ka anak kay mo man giingon sa simbahan. Ang ako pong gisumbalik pod pagtubag niya nga usapod ka pangutana. Dugay-dugay naman ning Katoliko. Naabay doktrina o naabay balaod ang Katoliko nga gisugo ng mga Katoliko ron pagpangawat ug pagpanulis. Kung doon na may mga balaod ang Katoliko nga gihimo, gihiusahan na o alang na sa kaayuhan pod sa simbahan. Ug wa gyud dautan ana. Mao na nga atong gidipinsahan, atong gibarugan ug unsa man gali mga lagda sa atong simbahan with otoridad ato nang gisunod tungod kay dili mo na dautan. Gani prueba ana nga kadtong mga Katoliko nga masinulundon gyud. Nganong nga santos mo to sila, no? Sama ni Mother Teresa of Calcutta, San Lorenzo Ruiz, Padre Pio, pagkadaghan ng gikanonisa nga mga santos, nga ang ilang kinabuhi sa pagsunod sa mga pagtulon ang Katoliko, na pamatud-an nga makasantos, makapabalaan, makapabuutan yun ang mga pagtulon ang Katoliko, ug ang pagsunod sa iyang unsay mga lagda nga gikauyunan sa mga kadagkuan. Mauna nga dili tinuod nang giingon nila nga kung sundo na to ang balaod Katoliko, kung sundo na to iyang mga pagtulunan, makapabuluyago na to ni. O namang goy uban moingon nga dili taan lang Katoliko kay daghang kayong badlungon, daghang mga kasasala. Ingon bitaw to akong kaubang Katoliko pod nga parehas mi og hilig kining panalipod sa pagtuo. Ingon siya nga natural kay daghan gutang Katoliko. Di mahimong daghan pod ang buluyagon. Sama kuno sa usa ka sakong bugas. Mas daghan yun ang tipasian ang makuha nimo ikumpara sa 1/4 lang. o tunga bas bakid. O ingon ana. Pero dili ingon ana kay si Kristo wala magud mo pasalig nga ang iyang simbahan diri sa yuta dili gyud makahimog mga kalapasan ng mga sakop. So mahimo nga ang mga sakop mahimog mga kalapasan pero dili ang tanan. Ang problema lang kay ang uban nato mga igsuon gud ilang gilahap ba nga gumikan sa ilang mga makita nga dili maayong Katoliko, ila dayong itanan nga tanang Katoliko puros dili maayo. Muna nga ako moingon ko ninyo nga ayaw ana no. Tinahanglan very fair o ang atong panglantaw kanibang patas o dili na to ilahap ang mga Katoliko. Buti pasabot atong hashason no ug unsay maayo diha sa Katoliko ug unsa poy dili. Ako nakasiguro ko nga ang dili maayo sa Katoliko dili ang iyang pagtulunan no kundi ang pagkabadlungon. O kana bang dili maayo nga pagbati no sa mga Katoliko nga ilang ipatigbabaw sa ilang kinabuhi mo nang makahimo sila dili maayo. Mapari ka, obispo ka, bisan pag Santo Papa ka no. Kung ang imong pagkatao mo imo patigbabaw, dili ang imong pagkapari, dili ang imong pagka-pastor o dili ang imong pagka-espirituhanon no? Na siyempre ang makita dayon sa mga parokyano, ang makita dayon sa mga tao ang maot. Pero kung puy-an sa usa ka pari, puy-an sa usa ka obispo, puy-an sa usa ka Santo Papa, ang iyang opisina, no? Ang iyang trabaho, ang iyang pagka-leader, no? Unsa man, ang pagsunod sa mga pagtulunan sa atong pagtuo. Ang Papa may kahimo bagog daotan kung iyang sundon ng iyang pagtuo? Dili oy. Kung ang usa ka Santo Papa, ang usa ka pari makahimo og daotan, kana dili na gumikan sa tinuhuan kay ang tinuhuan wa man magtudlo og daotan. Kung makahimo ang usa ka Katoliko og daotan kana sa iya ng kaugalingon. Okay, naas katikisem gitudlo no gipahinumduman ta nga gumikan sa pagkahulog sa unang ginikanan Adan ug Eva ang sanctifying grace na luwatan. O naluwatan nawa. O nang gitawag na tog original sin, absence of kanang gitawag na tog sanctifying grace. Then sulod na din diha kanang gitawag sa in English og concupiscence. Nga ang tao na dayon anaa nagipagka mahiligon
naanay tendency sa mga kasaypanan. Mao na nga ang pari kay tao man, ako tao bisan kinsa nato lahi-lahi lang tagkatungdanan, naagiti pagkamasalaypon. Gani kung basahon nato diha sa Biblia kanang mga sulat ni San Pablo, mao man na iyang gisulti nato nga naagali panahon moingon siya nga nagunahuna ko nga ang maayog yun, ang gustos Ginoo may akong buhaton pero lahi man akong nabuhat. O bisan gani si San Pablo misinati ana nga kuan gyud biblical figure gyud na unsa pa kita karon. Wala ako lang po ning gi-appeal diri sa atong tulumanon karon para nga kuan ba, no? Aduna ba tay kausaban dias panglantaw nga kitang mga Katoliko gihukman ang atong tinuhuan base lang sa mga salawayon na himo sa mga Katoliko. Wala na nila malantaw unsa ang light, no? Unsa ang kahayag, no? Splendor, no? Sa simbahang Katoliko. Nga ang tinuod wa man gyud laing tinuhuan nga sugod ni Kristo nga nito'y hakaw nga tinuhuan sugod niya sa mga apostoles nga nagpadayon hangtod karon kini ra magyong tinuhuang Katoliko. Hinoon nahiagom lang sa mga bangis kaayo nga pagpangatake, mga klase-klaseng panglutos. Mao na nga medyo murag sa daghang mga tao pod ug pipila ka tao wala nila makita ang maong kahayag. Nya dili man po na ikatingala kay ang ato galing Ginoong Jesucristo mao man po sa iyang panahon. No? Bisag Ginoo na siya. Pero naa magyapoy mga tao nga magunahuna nga reverse ang ilang hunahuna. Gani akusahan pa siyang giyawaan. Giakusahan pa siyang naglapas balaod. Ginoo na mismo na to. Unsa pa ka ang iyang simbahan o iglesia diri sa yuta? Muna nga kung ang iglesia giakusahan, gipasanginlan nga naglapas sa balaod, dili na ikatingala. Kay ang atong Ginoo mismo, ang founder, ang magtutukod sa maong iglesia, gihimuan na niya na. Giakusahan na nga naglapas sa balaod, giyawaan ko no. Napag ito'y debate sa unang, di iyo kalimot. Ministro sa atong mga igsong iglesia ni Kristo nga ang iglesia Katolika kuno iglesia siyawa gani napon as pasugo magasin mabasa na to na. Okay, kana lagi ko nung pagdili sa mga pari sa pagminyo, pagtulunan ko na siyawa nga kanang pagdili sa pagminyo kung atong estudyuhan ning Biblia duha man na kaklase. Adunay pagdili sa pagminyo nga pagtulunan sa yawa, ang hinungdan kay sayop kuno ang kaminyoon mo na gidid-an ang tanan. Dili lang gali pare, tanan lalaki ug babae gidid-an sa pagminyo kay dautan kuno ng kaminyoon. Mao na pagtulunan sa yawa. Pero kanang dili pagminyo o pagdili sa pagminyo for the kingdom of God, pagtulunan ni Kristo mahitungod sa disiplina. Naana sa Mateo 19:12. No? Adunay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit, siya nga makahimo padawata siya. So sa Biblia duha ka klase ang pagdili sa pagminyo. Una, pagtulunan sa yawa, ug ang ikaduha, pagtulunan ni Kristo mahitungod sa disiplina. Ug mao nay atong baop silibasi sa mga pari. Ang hinungdan nga dili nato paminyo nato atong mga pari for the kingdom of God, para maka-focus sila pag-ayo diya sa mga buluhaton pang Ginoo o diya sa simbahan. Mao na nga ang hinungdan for the kingdom of God. Ang rason pang Ginoo. Dili na siya pagtulunan sa yawa. Kay ang pagtulunan sa yawa kadtumang nagdili sa pagminyo kay dautan ang kaminyoon. Nya wa may doktrina ang Katoliko nga ang mga pari dili paminyoon kay dautan ang kaminyoon o sayop ang kaminyoon. O walay doktrina ang Katoliko nga ang kaminyoon dautan mao nang gidid-an ang mga pari. Dili na mao mga igsoon. So mo na magbantay ta no kay kana no giakusahan ta nila nga pagtulunan sa yawa kuno nang atong baob silibasi. Sama ra nga kadtong giingon ni Kristo nga adunay dili magahimos pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Pahimuwa siya sama ra pod nga si Kristo ba ilang giingnan ana. No?
nga si Kristo nagtudlo og pagtulunan si Hawa kay gilitok na ni Kristo nga duna kunoy dili magkaminyo for the kingdom of God. Kanang sa Mateo 19:12. So, mao na mangigsuon. So, makita ba nato ba nga ang Katoliko kung giakusahan, gipanamastamasan, ingon sila nga nasa iyo pagtulunan si Yawa, giyawaan iglesia si Yawa, kung gibuhatan ang Katoliko ni ana sa atong panahon dili na ikatingala. Mao lang nay pagtug-an nga liwat gyud siya sa iyang founder. Kaya ang iyang founder mao mo pod giakusahan nga giyawaan, naglapas kunos balaod ug unsa pa nang klase-klases mga akusasyon. Sumo na nga ang iyang simbahan mao pod. Pero ato nang gi-repair ha sa iyag yung pagtulunan. Ato lang yung iklaro po ninyo nga kung magkisugot gaitag Katoliko, duha na siya kapaktor. Dili po noon moingon ta nga ang mga Katoliko puros gyud limpyo. Kay kung maghisgot po tag binuhatan sa mga Katoliko, lahi na po na istorya. Kay naan po yung mga Katoliko nga, Katoliko lagi sila pero ngalan lang, pero nagbuhat og daotan. Ang atong ipasabot diri nga limpyo, repairing sa mga pagtulunan o repairing pod nagpasabot po sa mga Katoliko nga nagtuman gyud sa mga pagtulunan. Mo ni akong ipasabot diring limpyo o maayo. Pero kadtong mga Katoliko nga naghimo og daotan, dili na mo akong ipasabot, ha? Nga limpyo. Kay ako mismo kahibalo ko nga bisan akong kaugalingon gali di ko makaingon nga tanan akong gipang buhat, tanan akong gipang huna-huna puros limpyo. Kay ako tao, mahimong napog ko'y masipyat sab ko personally. Pero kung maghisgot na gaitag mga pagtulunan sa Katoliko opisyal, lamdag sa Espiritu Santo, ako mobarog gyud ko manalipod gyud ko niana. Mga igsuon, balik ta sa 1 Corinto 4:6, no? Pasensya mo kay daghan pang gipanghapit-hapit na to nga mga punto. Ay gyud ta motibawas aning 1 Corinto 4:6 kay ubot na hunahon dili man ni siya lisod, no? Kung ang Iglesia Katolika mo'y ato gyung paminahon ani, ako makasiguro gyud ko ninyo nga tagaan gyud mo sa hustong kahibalo. Di gyud mo masaag kay unang-una hunahuna aragod unsang tinuhuana nga ang iyang ordination sa pagkapari masubay gyud mabalik gyud nimo ang kagikan panahon sa mga apostoles, di ba? So makasiguro ta nga ang lamdag sa Espiritu Santo kung maghisgot na gaig pagtulunan, no? Naa gyud sa simbahang Katoliko. So mao na nga ako mangusog gyud ko sa pagsulti ninyo, no? Ako maisugon og sure gyud ko sila pa. Kanang moingon sila nga sure ka diha Veritas. Oh, moingon gyud ko sure ko. Ngano man? Anong magduda man ko nga Holy Spirit may kalag aning simbahang Katoliko. Ay napadala ko ni sa Adlaw Pentecostes niya ingnon lang nimo sayon ra nimo ingon nga masayop ng simbahana. Ako sigurado gyud ko. Nya karon unsa man ang pagsabot sa Katoliko aning 1 Corinto 4:6? Literal ba ni? Nga kanang pagsabot sa mga dili Katoliko nga ayaw na mo anang rosaryo, ayaw na mo anang mga pista, o ayaw na mo anang mga balaod nga daghan des Katoliko kay wala na aprobahis langit. Siya wala aprobahi. Unsay katud ang Mateo 18:18 ato na lang daytong laksion sa atong Biblia nga naa man as Biblia. Nakaron unsay buot ipasabot ni San Pablo ani? Atong usbon with emphasis na gyud mga igsoon. Matud pa ni Pablo, aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton og mga huna-huna nga kapin sa mga butang nasulat na. Aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. Kining bersikuloha mga igsoon, dili gyud nato ni masabtan ug unsay buot pasabot ni San Pablo ani kung dili ta makabasa sa tibuok istorya ani. Parehas ni sa usa ka libro. Kung usara ka paragraph imong basahon, dili nimo basahon ang entero, mahimong masipyat yung kag-interpret. Ako proven yun na mga igsuon. Remember, usa lang ni ka bersikulo. Kung kinira atong sumadahon, dili na to basahon ng ubang mga bersikulo, makaingon din tan nga,
sakto lagi nang gitudlo sa mga pastor, ministro, dili katoliko nga Bible ra gyud. Kay klaro kay giingon ni Pablo diri aron nga kanamo makakaton kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na sulat na. Aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. Sa ato pa, sula eskriptura ra gyud ay. Ang nasulat ra gyud ay mo ituhuan ug wala na masulat di natuhuan. Pero kung atong i-cross examine, pagkadaghan ra ba pud sa ilang mga gipangbuhat ron nga wala sa Biblia, no? Di na ako balikon kay malangan akong samot ana, no? Kung nakahinumdum mo sa ako nang giparayag ris miagi na tuntulumanon, bisan ka ng Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehova, Adventist, tanan-tanan, naa na sila gipangbuhat nga di na to makaplagan sa Biblia. Mobalik ra ta ana kung gikinahanglan. Ayaw sana kay samot gyud ang kalangan. Hapit na, pila na lang ka minutos. Mga igsoon, ingon ani ang pagsumada ana. Basahon na to na kanang 1 Korinto 4. Nya kay apike man diri sa akong tulumanon kung basahon yon ako ang intero. Kamo nalay basa diha sa inyong balay. Og ingna ko kung nasayop ba ko sa akong gisulti, no? Kung basahon na to ng 1 Korinto 4:6 o gikan yun sa bersikulo 1, si San Pablo naghunahuna sa unsang klases mga tao kanang naa diha sa Korinto. Nga dili tanang mga naa sa Korinto masinulundon sa ilang pagdumala, isip kana bang sinugo sa Dios o isip mga alagad sa Dios. Parehas ba sa atong simbahan ron, no? Dili man gyud tanan nga mga sakop mo pailalom sa otoridad nga masinulundon na man gyud magrebilde. Naagi magsupak-supak. Mao na ang istorya diha sa 1 Korinto 4:6. Nga diha sa 1 Korinto 4, si San Pablo naghisgot diha sa mga tao diha sa Korinto. Pipila ka tao sa Korinto nga dili mo pailalom sa ilang pagmando. Mura ba og magpabilib sila nga mas sila mo'y tuhuan kaysa mga apostoles. Murag ilang gi-lockdown ang mga apostoles, no? So wala sila pagsalig. Kung basahon ninyo na, mo basa ko kining tumoy nga bahin sa 1 Korinto 4 mga igsuon, no? Matud pa ni Pablo dire sa 1 Korinto 4 kinilang 18 ug 19, importante kay ni matud pa niya. Apan may mga nagpalabaw o nagpaborot ingon nga dili ako moanha kaninyo. Apan ako moanha sa madali diha kaninyo. Kung mubuot ang Ginoo, ug ako masayod dili sa mga pulong ni adtong mga nanagpaborot kundili sa gahom. Si San Pablo naghisgot siya og mga tao nga nanagpaborot o nagpalabaw sa laing hubad. Muni iyang gitumbok mga tao nga nagpaborot. Mao ni ang mga tao ang mga nagsupak-supak o kana bang mahilig gyud og rebilde ba sa otoridad sa mga apostol. Kay kung tinuod gyud kang Kristohanon, mo tahod gyud sa imong labaw, di ba? Ug unsay gipang tudlo diha, mutuo ka. Ug unsay balao diha, mutuo ka, di ka magbuot-buot og imo. Unya, nabati ni Pablo nga dili tanan mga tao dito sa Korinto mo pailalom sa ilang otoridad. Paras ba sa atong panahon ron, di ba? Bisan kita mga Katoliko daghan mga Katoliko nga dili gid magsunod sa di gid mo pailalom sa otoridad sa mga obispo kay magbuot gid sila ila, di ba? Di na sila musimba kay miingon mo sila nga pare tao ra na kinsa guna sila, di ba? Na ay mga Katoliko nga dili mo pailalom sa otoridad sa mga obispo. Na uban mga kuan pagali na, mga congressman, senador pagali na, di ba? Nga dili mo uyon anang kunsay pagmando diya sa atong mga labaw diya sa atong tinuhuan, di ba? Kana dayang mga RH beautiful example. Klaro man na atong simbahan, atong otoridad maingon nga ayaw lagi ng kontrasepsyon. Ana din tong mga congressman nga mga bright pod. Ang tuo mo ka ng pari nga naamay separation between the church and state. No. Na. So mo rebuild sila sa ilang spiritual leaders nga mao na ato mga pare, di ba? O mao na ang nahitabo diha sa Korinto. Si San Pablo ni saper siya. Mura siya bag na guol nga naay mga tao nga niinana. Mao nang niingon siya nga apan may nagpaburot o nagpalabaw
Nagpalabaw diha kaninyo. Nga ako mo anha diha. Pero kining mga tawhana mo ingon nga ay mugtuo ana kay di lagi na mo tuman sa iyang gisulti nga mo bisita siya dire. Mao na. So kining mga tawhana nagpakapinis ilang huna-huna. Ito pa nisupak sila sa unsay gi mando na ni Pablo nga sa una niyang sulat nagpahibalo na siya nga kung makalugar siya muduaw gyud siya sa Korinto. Kay mo may iyang saad nga muduaw ko ninyo dinha. Kay inana man yun ng apostol, inana man yun ng alagad sa Diyos, no? Ang gikinahanglan ang imong presensya sa mga matuhuon, sa ubang mga magtutuo. O na nga, paras ba sa atong Santo Papa, kung gikinahanglan iyang pastoral visit para mulig-on og samot ang pagtuo anang lugara sa mga Katoliko, mobisita yun siya. Karon manggaling Enero, mobisita na po atong Santo Papa, di ba? Sa Manila. Daghan na po ng tao, bibo na po ng Manila na, no? O yun ana, nagunahon na si Pablo nga mo bisita. Muadto na po sa diri sa Korinto kay wala man siya aning pagkuan niya, pagsulatan niya. Ingon siya nga mo bisita ko diha pero naay mga tao ba nga magsupak-supak mayon. Tuwa na, butbuto na, di lagi na mo ani. Mao ni ang gipasabot ni Pablo dinhi nga niingon siya aron nga kanamo makakaton kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na hasulat na. Aron walay usa kaninyo nga magpaburot nga dapig sa usa ug dapig sa usa. Ang gipasabot ni Pablo dinhi, ang mga tawo nga nagpalabaw sa ilang hunahuna nga wala mutuman sa ilang otoridad. Nga bisag nag-ingon na siya nga muduaw lagi ko diha, ining mga tawhana moingon dili lagi na butbuto na. Di na mo mutuman sa iyang saad. Murag inana ba kung atong iparaphrase. Dili kay sabto na to ni nga, kana inyong rosaryo, mga debosyon, gipuno na, mo na'y pakapin nga gipasabot ni Pablo. Dili na may gipasabot ni Pablo. O, in the first place, niinihigayon na wala pa'y rosaryo ang mga apostol. Kanang nasa rosaryo, mga bersikulo ana, mahimong na ay mga support verses, pero kana yung pangagio ng balik-balik nga rosaryo, na wala pa na panahon sa mga apostol. O mao na nga dili na mao ang gipasabot ni Pablo diri nga dugang pakapin kay naay blanket of authority ang iglesia kung maghisgot og balaod og maghisgot og debosyon og unsa pa na katong pagdili og pagtugot mga igsuon. No kay kung ato gining literalon nga og unsay nasulat na timan ibiya kanus aman ni sulat ni nasulat ni San Pablo kining 1 Corinto 4. Matud pa sa referensya nga atong basihan mga igsuon gani sa protestante mga itong history akong nakita nga kining 1 Corinto kuno na suwat niadtong 56 AD 56 timan ibiya kung litrahon nato ni ug unsay nasulat na sa maong panahon no wala pa biya ang New Testament, wala pa biya na canonize ang New Testament nato. Sa ato pa ang gitumbok ni Pablo ani nga unsay nasulat na katong Old Testament, di ba? Na kung atong literalon ug unsa kunoy nasulat sa Old Testament, unsay nasulat na ni adto higayuna, dili tupun-an namulutaw karon nga sumpaki na ang mga apostol kay nganong nagsulat naman pod si Pablo pagka 57 AD. Gipun-an naman po niya og iyang sinulat sa Korinto yatong 57 AD. Nya si Mateo nagsulat 60 to 70 AD. Si Juan nagsulat pod pagka 90 to 100 AD. Subot ipasabot ang mga apostol gidugangan nila og unsay nasulat na niadtong higayuna nga namulong si Pablo sa 1 Corinto 4:6 nga ayaw kamo pagpakapin sa unsay nasulat na niadtong panahon na. So si Pablo mahimong makaingon ta kung literalon nato ni nga si Pablo nakasala. Nakabiolate nga naman kay nganong nagsulat man siya ni adtong 90 AD kanang Book of Revelation, di ba? Nasulat na 90 to 100 AD dito sa Patmos. Kung literalon nato tong giingon ni Pablo nga ug unsay nasulat na ni adtong panahon na dili na to dugangan, nya nganong gidugangan man lagi ni Juan. Pag-abot ni adtong 90 to 96 AD. Ang unang Juan, so nasuwat mga 85 to 96 AD matud pa sa referensyang atong gisubay. So ang mga apostolis maigo kung atong literalon pagsabot tong giingon ni Pablo nga ug unsa lagi nasulat na dire ni atong higayon na kay ni atong panahon na pagsulti ni Pablo ani wala pa may New Testament, wala pa gud na matapok.
ug unsay nasulat na ni adtong higayon na kadtong daang kasabutan. Amo kuno toy dili punan kung literalon yang anong gipunan malagi sa mga apostoles. Nagsulat man sila pagka 85 AD, si Juan nagsulat na pud pagka 90 to 96 AD. So mao na nga ang mga apostoles mismo maigo kung literalon na to ang gipamulong ni Pablo sa 1 Corinto 4:6 nga kanang sabto na to nag-unsay na sulat na di ta mo pakapin. So ang insakto nga pagsabot aning 1 Corinto 4:6 ug unsay gimbutan na sa mga otoridad sa ilang panahon kinahanglan mutuman ta. Kay kung dili ta mutuman but pasabot nagpakapin ta sa atong unahuna nasupak na. Muna ilang giterm diri ang gigamit nga term na sulat na pero dili na to literalon nga dili na ta makapunuan ng mga maayong debosyon unsa pa na diha kay lahi na po na mga igsuon. Nakabsa na tas oras. No, ato ning ipadayon ang detalye pagyud ani uban na sa atong uban pa nga posible nga matuki na to mahitungod ani nga tema, no? Isunod og gali nato pod kanang mahitungod sa piyesta, no? Nindot unta atong tukion ron kay magsaulog na ra ba pud ang piyesta pero wa naman tay igong panahon. Kay kining 1 Corinto 4:6 wa pa ko mahuman ani napay nindot kaayo nga atong dapat ipahibalo ninyo mahitungod ani. O at least naa na mo'y gamay. Yan na mo'y gamay na pupo, no, sa maong tudling. Bisang gamay pero madugangan na sa maabot nga panahon may mong mo dako pagyud ang atong kahibalo mahitungod niana og mantigo na ta mo paambit sa uban atong mga igsuon nga dili Katoliko mahitungod sa atong baruganan mahitungod niana mga tinahod nga tigpaminaw. Mga igsuon, naada tayo ipahibalo ninyo sa dili pa ta mo tapos gyud sa atong tulumanon. Okay, kuha ni siya, natay ipahibalo ninyo nga kitsa tong mga magtutudlo nga with or without experience o katong mga eksperensyado na, no, katong mga magtutudlo nga mga nag-edad og 23 ngadto sa 40 years old, no. Usa ka babae na nanginahanglan, no, nga usa ka tulunghaan, no, para ni sa mga magtutudlo, no, eksperensyado o dili, no, nag-edad og 23 ngadto 40, usa ka babae. Kung interesado mo ni ang cellphone number nga inyong kontakon, no, kung gusto mo apply ani. 09752798618 at kung usbon 09752797618. No, mao na. Dayon dugang pa ring pahibalo nga kadtong galing mga Katoliko nga bisan dili mga Katoliko nga gusto mo appeal sa Bible study sa usa ka Katoliko, no, nga Bible study. Matag Domingo diya sa room 100, no, sa St. Vincent na Bible study diya sa mga Katoliko, no, nga gidumala sa atong mga igsuon nga mga Katoliko nga mahilig sa panalipod sa pagtuo, no. Matag alas 9 na ngadto sa alas 12, no, sa kautuhon. Kung karon nag-Bible study sila diha, no, sa Vincent, no, St. Vincent's College, room 100. Okay, wala tayo igong panahon, no, mga higala, pag tinahod nga tigpaminaw. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa ako mga igsuon sa Pikas Lawak, Dani Luod o Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.